Karong masaksihan na ang NCAA Season 96 sa GMA Network. Gilayong gihisgutan sa mga kargadong opisyal ang mamahimong safety and health protocols sa mga sporting events sunod tuig. Ani ang dugang detalye. Human maanunsyo ang sobra 5 katuig nga partnership. Gilayong nagpulong niadtong Sabado ang National Collegiate Athletic Association kon NCAA ug GMA Network. Kini may kalambigitan sa mamahimong detalye sa Season 96 sunod tuig nga subay sa IATF regulations. Kauban sa pulong ang host sa NCAA Season 96 nga ang Kolehiyo de San Juan de Letran Management Committee sa pagpanguna ni Season 96 President Father Vic Calvo. Mga opisyales sa NCAA ug GMA Senior Executives nga sila Lizel G. Maralag, Chief Marketing Officer, Ronaldo P. Mastrile, Senior Vice President for Finance and ICT, Reggie C. Bautista, Chief Risk Officer and Senior Vice President for Corporate Strategic Planning and Program Support, ug Oliver Victor B. Amoroso, Vice President and Head of GMA Regional TV and Synergy. Ang NCAA ang gilangkuban sa napulo ka mga kolehiyo ug universidad sa Metro Manila. Kolehiyo de San Juan de Letran, San Beda University, Jose Rizal University, Mapua University, De La Salle College of St. Benilde, San Sebastian College Recoletos, University of Perpetual Health System Dalta, Arellano University, Emilio Aguinaldo College ug Lyceum of the Philippines University. Tungod sa pandemya, upat una ka sporting events ang main focus sa NCAA Season 96. Kini ang basketball, volleyball, track and field ug swimming. Masaksihan ang NCAA Season 96 sa GMA News TV ug via online streaming sa gmanetwork.com. Apan ang finals game sa men's basketball makitaan sa GMA. Ang network nga adunay wide reach ug sa mga Filipinos abroad makitaan kini sa GMA Pinoy TV. Dako ang pasalamat sa NCAA sa ilang pagbalhin sa Kapuso Network. Mas mahatagan kini og mas lapad nga coverage nga maabot sa mga audience pinaagi sa nagkadayang platform sa GMA. We are clear that we will be having perhaps a shortened season. Nonetheless, it will be intense given that in other events, it has proven successful in terms of a bubble concept perhaps or a shortened league. But we are hopeful, especially with the help of GMA, that NCAA Season 96 even and beyond would actually be very successful. Ang NCAA ang pinakauna ug pinakadugay nga liga sa Pilipinas. Sa gilotang pahayag, gibutyag ni GMA Network Chairman and CEO Attorney Felipe L. Gozon nga excited na ang Kapuso Network nga mamahimong bagong Pinoyanan sa NCAA. Nagpasalamat usab kini sa pagsalig sa NCAA nga mahimong tulay aron mapakita ang talento sa mga Filipino student athletes. Gipasalig usab sa NCAA nga ang tanang sporting events musubay sa safety and health protocol sa gobyerno o gisiguro ang kaluwasan sa mga student athletes ug staff. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao.